Cheers! Kain tayo! Welcome back mga ka-studio to another mukbang. And for today's episode po, meron kami ditong Lechon Ulo. ayan, naubusan na po kami ng lechon doon na buo, kaya ulo na lang po. Excited na kami kumain ni Sak dahil kahit ulo, meron pa din pong balat na crispy. Tutok na to, Bi. Yan, oh, crispy. Excited na ka, Bi. Yes. Yan, mag-pray muna tayo, Bi. Sige, pray, Bi. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. Yan, kakain na po kami mga ka-studio. Punan ko si Sax. Tumaon, Bi. Uy. Yan, oh, crispy pa siya. Cara menu. Ano di ay? Tingnan mo pa, ang crispy. Yan. Sa'yo yan, Bi. Thank you. Ako din. Yan, oh, cheers tayo na. Cheers! Kain tayo! Yan yung meron siya taba, konti dito sa ilalim, ah. Sarap. Dito ako. Meat guys. Crispy? Matag ano doon? Yes, unod. Meron pong unod. Ito. Init pa siya. Mm. Yan, oh. Sa'yo, unod yan, Be. Thank you. Unod na merong taba-taba. Yes. Taba. Yan, simpleng kainan lamang po namin to ni Sax. Yes. Gising lamang ni Sax, oh. Wala pang ligo yan. Kainit. Yan. Meron akong unod. Ito naman ako, Be. Pasaw-saw, Be. Hurot ang yung ulo. Mahulog na to. Basin. Hindi natin na maubos, Be. There's aping eh, lamig ka na. Aping. Meron ka pa ka? Nade mo. Hindi. May kutsilyo. Nuto na. Sarap. Uy. Apil dunggan. Dang. Na apil. Dang. Ngayon. Dunggan. Meron kasing kuan. Goat. Yan. Wow. Oops. Ang laki niyan. Oh. Dang. Na. Kunin ko itong kain. Higot na. Nahigot. Kain tayo. Sarap. Ito. Tambok na guys. Sarap. Ako nun. Yeah.
Yan. Ikaw, meron pa ka? Wala na? Kamay na lang. Isaw-saw na ko dito ng Kahit ulo po, ang dami pong kuan. Daming laman, no? Yan, Bi, oh. Na, wow! yun, oh. Nakain ka ng Sausaw marami, na Kuya food. Sax. Kuya Ito na ang rin siya. pinakurat. Mm. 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 Yan. Ito Masip? dito karot. Parang liit kasi tingnan ba, tapos marami palang makakain ng isang ulo, no? Mata ni Darig. Tambok. Mahalag ulo, basta lechon. Oh. Hala wa. Kani diri sa kuan. Agtang. Agtang. Apin mo, agtag ko, mama. Meron pa din kuan, oh. Crispy. Crispy. Yan, sausaw natin dito. Ilawan ito yung aping bi. Crispy ba? Ako. Napaksid ng ulo. Unod na yun na ipilin. May part nga medyo hunit, no? Meron. Lagi crispy. Saka marami pa din siyang kuan talaga pa. Laman. Ito. Asa ka ni adto ang pikas nga part sa lechon. Nahurot ng kinda, baligya. Base. Ikaon ni Papa. Kasi hindi ka ni Papa. Oh. Kada ko kaon papag. Ang hurot Nahurot ni man. Papa sa kaleksyon. Wa siya ka hurot sa ulo mo diha. Kita na yung nagmukbang. Yan, merong unod. Unod na po. Ang dami niyang kuan, no? Crispy? Crispy. Ni. Naubos ko na yung kanin ko, be. Ni. Diba sana yung kanin din, ha? Last unod na lang. Sabay lang day. Grabe na. Buwan na mo ni Sax, oh. Panitan. Hindi panitan. Cheers sa'yo, be. Yan. Tubig muna tayo. Ayan, si Sax po magpapatuloy pa rin po siya sa pagkain. Ako po konti lang po yung kinain ko mga kastudyo. Yan, maraming salamat po sa panonood sa episode na ito. Hanggang sa susunod po na video. Paalam! Bye. Thank you for watching! Thank you for watching.